Pero kung makaproblema na gani mo og labad na kayo sa ulo, unya dili na gyud kaya masulbad pa, then mauna nay panahon para maglahi na mo. Idol, unsa may masulti nimo sa mga naanay kaugalingon nga pamilya pero nagpuyo gyapon kuyog sa ilang parents. Thank you so much, Idol, sa imong content. So kung may conflict, then para nako okay ra man na. Pero kung maka-conflict na gani, dapat na gyud nang maglahi. Ang kaya nakasuwat pod sa Biblia, kay biyaan sa laki ug sa babae ang ilang amahan o inahan. Unya ang duha mag-uban, dili na sila duha, kung dili mahimo ng usa kalawas. So nakasuwat na sa Biblia nga biyaan sa laki o sa babae ang ilang ginikanan. Kay sa tinuod lang yun, labad magud na sa ulo gud kung nag-ipon pa mo sa inyong mga in-laws. Hunahuna agud ning konsepto nga wala mo'y tarong nga privacy. Maglisod pa gyud mo og buhat sa inyong kaugalingong desisyon kung naa sila. Dili pa pasad mo pareho og style sa pamuyo kung unsaon pagdisiplina sa mga anak o mga gibuhat sa adlaw-adlaw nga maoy hinungdan sa gamay o sa madako nga panaglalis. So ang ako ra gyud masulti bahin ana, as long as walay labad sa ulo, as long as walay problema o walay issue, then okay ra gyud kaayo nga magkuyog mo nila. Pero kung makaproblema na gani mo og labad na kayo sa ulo, unya dili na gyud kaya masulbad pa, then mauna nay panahon para maglahi na mo inyo ha.